Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lanaw sa Galilea ug gisunod siya sa usa ka dakong panon sa mga tao. Kining mga tawhana nagikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa mga dapit nga sakop sa Idumea, ingon man sa tabok sa Jordan, ug sa kasikbit nga mga dapit sa siyudad sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Hesus kay nakadungog man sila sa mga butang nga iyang gibuhat. Hilabihan kadaghan ang mga tao ug tungod niini si Jesus nagsugo sa iyang mga tinun-an sa pag-andam og sakayan alang kaniya aron dili siya mapiit sa mga tao. Daghang mga tao ang iyang giayo ug ang tanan nga may balatian nag-ilugay pagduol aron makahikap kaniya. Sa dihang nakit-an si Jesus sa mga taong giyawaan, nanghapa sila sa iyang atubangan ug naninggit, "Ikaw mao ang anak sa Dios." Apan gipahimangnuan pag-ayo ni Jesus ang mga yawa nga dili sila manugilon kun kinsa siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Hangtod karon mao gihapon ni ang kadaghanang kinaiya sa mga inkutisyon magtutuo. Kana bang motuo Ginoo, mosimba, mo debosyon. Mao ni ang kadaghanan pagyod unsa man nga interesado tang mo sinati sa milagro nga gihimo sa Ginoo, sa mga milagro. Mo na ang mga tao nag-ilugay kay nakadungog man sila nga milagroso si Jesus. Pero wa gani milagro unsa man nahitabo. Wala. Muna kay kaning atong San Vicente din wa pa man ni milagro. Agi-agian lang ni. Kining atong Santo Niño gibutang din sa atong altar. Wa man ni milagro. Amo ni bakante kay mga lingkuranan. Why hapit mo tambong bisag 14 atong announce nga maghimo tag atong pista, muralag wa. Di ba? Ordinaryo. Pero ni apa ni milagro, ganihang alas 3 kaadlawon, puno na ni dinhi. No? Puno na Nga na diha, mag-traffic na diha, gamay kay nato agianan, mo traffic na. Muna si Jesus, mapiit na gud siya sa mga tao. Mapiit siya ba? Siya, ang dami na lang kog sakayan. Kaya mo irog-irog kog jutay. Kaya mapiit ko. Kaya tungod lagi sa milagro. Kamo, kung sa inyong gianhi din milagro? Nganong nisimba man mo? Milagro? Bantay mo ha. Unsa man untay sakto. Kana untang mangita ta Ginoo kay gusto tang musunod niya. Mao na ang atong tubag sa Salmo. Unsa to? Ani ako nianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kana bang mangita unta ta Ginoo ba aron mukat-on ta unsa may kabubuton sa Ginoo ining ako karong pagkamasakiton, kining akong pagaw unsa may kabubuton sa Ginoo ani. Di ko magsige ingon Ginoo ayuha ko ani akong pagaw. Lord, napagaw ko, tudluy ko, unsa may imong kabubuton aning akong pagkapagaw. Gihunghungan ko sa Ginoo karon pagyud pagdayon akong barog
Ningon Ginoo, ayaw nagyog inom og bugnaw. Kay ganahan kay kang mo inom og bugnaw, labi nagbugnaw nga beer. Ayaw na gyud. Na depende na ni nako ron kung moingon ba ko ania ako aron mutuman sa imong kabubuton. Di ba? Ginoo mo dool ka dinhi, Ginoo gubot kay akong pamilya, gubot ang akong mga anak, musukol nako, di na maminaw, mga tapulan kayo. Ayaw pag ingon Ginoo usba na intaw ni sila, himua taw ni silang mga buutan, ayaw nang diktar na kas Ginoo. Ing na unsa may imong kabubuton Lord nga naingon ani maning akong kahimtang sa pamilya. Base dog ingnon kas Ginoo tungod danis imong pagkayaw-yawan. Tungod na ni sa sige nimong pamalikas at tong gagmay pa ng imong mga anak, sigihan na nimong kusi, sigihan na nimong hapak, imo pagid ng buybuyon nga dagkog kaon. O tanawa karon, di ba? Musukol na nimo. Ana, muna inig uli sa inyo, ayaw na gyud pagyaw-yaw. Dawata ang imong mga anak nga maunay mga bunga sa imong yawanon nga mga buhat. Ano? Di muli din ka nga ito, magsige na kaingon, pasaylo ako mga anak, nga ako daig gatanom anang yawa sa inyong batasan. Kaya akong gipaambit ninyo ang akong pagkayawanon, ang pagkadaling masuko, ang pagka-controlling, pagka-domineering nga pagkatao. Gusto jud kong ang ako mo'y matuman, mo nang ako lamang sige haglato sa una, sige hapak. Karon natakdan sad mo ang inyo na sang gusto nga ang inyo na sad mo ay matuman, inyo na lang kung tubag-tubagon. Pariha na ta. Yung ingon ni kas Ginoo, salamat Lord nga imo kong gipasaksi sa bunga sa akong daotang binuhatan. Nausab dayon ka, din ka magyaw-yaw, ana. Mao na siya gitawag og transformation. Dili gustos Ginoo ang milagro. Kay kanang milagro god murag outright ba, murag pag adto nimo ga wheelchair pa ka, pag uli nimo naglakaw na ka, mo na milagro. Nya ibilin dayon imong wheelchair, ibilin dayon imong crutches, unya moingon dayon milagroso ning lugar. Hapon sisok dayong mga tao dito. Ana, mao na siya'y duol kayo sa yawa. Mao nang naingon si Kristo kausa siyang wali, this is an evil generation. Usa ni ka ngilad yawanon nga kaliwatan, nganuman magsigi silag pangayog milagro. Mo na gusto siyawa, mo nang yawa ni sunod diring Hesus, di ay daghang yawa. Matod pa sa Ebanghelyo, nang hapa pa, hapa-hapa pasti ilan ni Jesus, singgit-singgit pa, ikaw ang anak sa Dios. Pero unsay gisulting Kristo in response, nganong gibauran man ni Kristo ang mga yawa nga dili musulti, nga unta nakaila man kaayo sila kaniya. Nya wa man sa sila magsultig dautan, ang ilang gisulti, ikaw mao ang anak sa Dios. Pero iyang gibauran ang yawa. Baurag maayo ang yawa, dili sila manugilon kang bisan kinsa kun kinsa siya. Nga naman, kay kani manggong yawa mga igsoon, kaila ni Jesus, pero nagdumili sa pagsunod ni Jesus. Kaila ni Jesus pero nagdumili sa pagsunod sa mga sugo ni Jesus. Muna, kanabitang magsigitag sulti bahin ni Jesus, pero ang atong batasan yawanon daw kay tagyuta, daw kay tagkwarta, igihan kay kag mga dungog, masinahon kay ka, makigkumpetensya gyud ka, makigkumpit gyud ka sa buhok, sa kilay, sa imong naong, sa imong figure, makigkumpit gyud ka, masinahon kay kastanan. Nya magsikag sulti Ginoo, mas dako nag-damage sa atong pagtuo kaysa di na lang kamo sulti. Di ba? Ay na lang sulti. Di ka na be, lingi ay mong tupad. Ing na di kaliwat siyawa.
Di kaliwat siyawa. Kana bang mutuos Ginoo, nakailas Ginoo, pero di gyud mo buhat. Na. O nga naman, kung sa may hinungdan nga, di man kita kabuhat, kay concern kita sa atong physical welfare. Dili ta concern sa atong spiritual welfare. Maunay mga yawanon, maunay milagro. Ang milagro nakasentro kasagaran or 100% para ra gyud sa physical. Sama na bang magpista ra ba tarong 27 may untag dili muuwan. Ngano man dig muuwan? Para sa una ba katong prosesyon nato, sige jud kog hangyos ginuin taon ayaw pauwan na. Sus muuwan bitaw. Kato bang Holy Week ba? Ang atong lawas puno na gistubig, ang akong sapatos gapalak-palak na inako. Lord, ngano man ning imo man gipauwan nga purti ra man ning daghanang tao, dapag yung mga bata, di kami mahilantan ani. Ang gihonghong sa Ginoo nako ing siya gaprosesyon mo sa akong haya, nya hadlok mong mamatay sa uwan. Pauwan dihang pariya ka aron mamatay ka ikaugma. Kada bang hadlok ita mamatay physically, pero di na hinunta mahadlok mamatay spiritually. Mas kuyaw biya na nga klaseng kamatayon. Ako daghan kong kaila. Sorry ha, kung maigo mo ani. Mga kaila nako, naminaw rabasad mo nako karon. Aktibo sa simbahan. Pero nagkalisod ang kahimtang sa pangwarta. Dalaga, active kay sa simbahan. Ni sobra nag-30 ang edad. Nakigpinpal na lang og mga foreigners nga mahimo niyang jowa. Karon nagpuyo-puyo. Way kasal sa simbahang Katoliko, nagpuyo-puyo. Pero proud kayo tungod kay daghan na silang kwarta, nakapausab na sa balay, nakapahimo na og mga dagko nga mga business na ana sila'y sakyanan. Proud sila magpost-post diha sa social media sa ilang kunuhay kahimtang. Tungod kay nindot na sila ngaong, tuwa na sila sa gawas nasod. Proud kay sila. Pero way mga kasal sa atong simbahan. Ang ilang gitanaw, nya moingon pag yun, kaluy-an yung kus Ginoo, milagro gining gihatag sa Ginoo nako nga naluwas mis among kalisod. Pero nagtuman ba sa gitawag nato og mga sakramento? Wa. Gibaliwa nila ang sala nga nakaut-ut sa ilang lawas o sa ilang kalag, ilang gipsintro kuno ang grasyas Ginoo nga nakaluwas sa ilang lawas. Hay naman tong gitudlo ni Kristo nga niingon, ayaw mo kaguol unsay mahitabo sa inyong lawas, panagani unsay mahitabo sa inyong kalag. Na bang diha ra kita nakasentro nga milagro, gracias Ginoo. Yes, grasya nas Ginoo, pero imong gigamit sa lahi nga paagi. Doon na sa ko'y nailhan nga nakauyab og foreigner. Wa siya magpinpal-pinpal. Nagkita lang gid sila kausa og nanguyab niya ang foreigner. Na in love po siya sa foreigner. Karon ingon siya nako, Father, dili Katoliko. Pero buotan. Dili mi po parihag edad. Mura ra siya edad sa akong papa. Pero abtikon. Ana ba? Unsa man ni akong sugton, nako pamalandong ig maayo. Tagaig higayon ang imong kaugalingong mamalandong. After mga 3 months, iyang gisugot. Karon kay gusto man sa foreigner nga mo file na siya og fiancé visa para makalarga dayon siya. Nangutana na sa siya nako, Father, adto lang ko mi magpakasal dito sa gawas, niya mag-fiancé visa lang ko. Nako kana na mo dili pwede. Kinahanglan gyud spouse visa. Pagpakasal sa mo diri sa Katolikong simbahan kay naa ang kasimbahan nagalagad. Og iya yung gituman. It took mga almost 2 years una pa siya nakalarga tungod lang kay iyang gisunod
nga spouse visa. Maghinilakay sila usahay. Kay nganong nakasal na sila pero di pa siya kalarga. Nga. Pero hangtod karon wa gid siya nagmahay. Matod pa niya pagkanindot na asa na dungan-dungan nga iyang mga suod sad nga nagfiancé visa, mga upat man tingin to kabuok. Hurot-hurot na gyud ron og divorce. Pero siya hangtod na lang gyud sa kamatayon sa iyang bana, wa gyud siya ni divorce. Grabe ang ilang giagiang kalisdanan o mga pagsulay, lig-on kay ilang kaminyoon. Ngano man kay gisunod man ni Kristo. Para nako dili ni milagro, transformation. Nangausab ang tan-aw sa sa mga tao nga nagpalibot nila. Ngano man talagsaon kuno kaayo ngang usa ka Pilipina dili mudawat sa fiancé visa. Kay mangita gyud spouse visa. Talagsaon kayo. Nausab ang pananaw sa mga taong naglibot nila. Para nako mao ni ang nindot. Ano bang mausab ang pananaw sa mga tao sama ni Kristo? Nausab ang atong tan-aw sa usa ka pari. Ang pari sa ilang panahon maoy nagdiktar sa mga tao unsay buhaton, pero dali kay masuko, dali kayong mo reject. Isalikway ang mga makasasala. Pag-abot na ni Kristo isip pangulong pari nga gihisgutan sa unang pagbasa, pagka maluluyon, pagka mapasayloon, siging kuyog sa mga tao ang mga pari sa unang panahon, tuara gid sa templo, siging diktar sa mga tao, siging pabayad. So si Kristo ni kuyog sa mga tao, tuwa gid siya sa mga tao. Nausab ang pananaw nato sa Ginoo. Ang Ginoo sa una nga usa lang katingog mura tag mahadlok, ang Ginoo di ay maluluyon, ang Ginoo di ay cute, ang Ginoo di ay lovely. Ano na? Santo ninyo. Bato Blanis gugma. Ilingi ay mong tupad. Ing na lovely ko. Ing na ba? Nasa imong tanaw, ako lovely ko. Ing na imong tupad. Naong nimo. Nganong lovely man si Santo ninyo? Depende. Kung ang imong kasing-kasing na ay Ginoo, lovely siya. Pero kung ang imong kasing-kasing way Ginoo, labi nagapuyo ka sa sala, kanang siging puyo-puyo, ang si Santo Niño mutulisok nimo. Ngano man ang iyang mensahe gugma og purity. Kana bang purity? Dili bata guna pure. Nya ikaw moduol niya, gapuyo-puyo ka, ga same-sex union ka. Ako nga nagmisa, naaday ko'y kabit. Ako din gikabit ang lang kinsa. Tulisokon tang Santo Niño. Adi, externally, mura lagwa, misa lang ko, pero inigadto na ko in my private moment with the Lord, tulisokon ko. Wali-wali ka, tuga-tuga kag wali, agap kay kag kwarta, paingon-ingon kang sunod ka na ako, kunya ang imo daing sintro, sige lang kag pamaligyag sla, kay sod sa imong bulsa. Di ba? Debosyon mo na ako, niya manag-away din mo tungod anang kwarta, tungod anang authority, pakauwaw lang mo. Di ba? Ano yung kuntutukan? Og maunta ni ang atong tinguhaon. Og salamat sa atong mga katawhan nga way pagpangayog bayad, di gani magpa-announce ilangan, siging palit na tog mga slots, no? Siging palit. So ang atong halin sa atong dopes kagahapon, bunga ni sa mga transformation sa kasing-kasing, ang dopes ni abot nag 17,666 atong halin. Unya sa ato sang kaning Santo Niño's Joyful Power, 5,691 na atong halin. Bakpakan na to ang atong mga katawhan. Daghan kaayo ani ang makatagamtam sa kaayuhan. Dili ni milagro ang atong gipangita kung dili transformation gikan sa pagka daw og kwarta ngadto sa pagkamanggihatagon og kwarta. Nga bitay ni hatag karon, last week ni hatag siya. Karon na sang simana ha, ni hatag na sad. Nya ingon din siya,
ako ning gibuhat pader kay naa may panginahanglan nya ganahan gyud kong makaapil bisag ginagmay lang nako moapil gani kaaning atong pagpanghatag og mga grasya sa atoy katao dili ni ginagmay sa imo lang daang gisulti nga ganahan gyud kang moapil sa pagpanghatag dako kay nag-impact sa Ginoo. It is not measured in the amount but in the love in your heart. Mao na ang biyuda nga nihok og duha ka dako out of kaning dako jud kay gugma niya sa Ginoo, dako ka ito values Ginoo. Ana, mag-unsa man ang muhatag ka dinhig tag milyon pero ang imo di ay pasikat lang. Pero nasa nihatag na tog milyon dinhi nga wa gyoy interest nga i-mention. Magsige paganig bawal ay gyud mention na padirha resibo ay na lang ng resibo ana pa yun naku di pwede kay ga accounting mi dinhi pero di na namo mentionon nasa uban hatag lag usa ka slat sige pagyugyaw anong wa ma ako kani kinahanglan pa ning additional transformation na basin pagkaron wa na gina sila muyaw-yaw no ana sige manindog na ta mga transformed